Mga kapobri, it's made organic fish. Ako ipakita nyo mga kapobri, ingon ani sila diri pag nabot ng isda. Pag mabot ng isda, ingana sila diri oh. Pag mabot ng isda, nagaging tao. Mga gwapo bina sila. Puro magwapo. Bangka man nila, bangka. Ayaw mo pagkahibulong ha. Basta mga gwapo na sila. So atuon ako, padulan ako dito. Huwat mo. Padulan ako na sila. Nay, naghubog-hubog. Balik ang isda. Baligya man na nilagod. Di ba maklaro sa kamera no? Thank you isda. Isda, magpanlabay lang nila. Yung kislag isda. Isda. Baligya ba na nilang isda? Baligya na nila. Ngayon kay tao dito. Murag nagpista sa isda ba kay bangka nangabot man. No? Yung isda. Ako sa ikat ang video guys ha, kaya ako videohan yung reel sa isda ha. Ito lang isda. Murag arka ni iba no. Kaya kayong tao guys. Gusto kayong anod sa dagat. Ako na sila mga friend, family. Meron kayo silang taon dito. Naabot na ba ang isda guys? Mau na ilang ipaabot. Nagilok doay na siya sa isda. Mau na ipaabot sila. Libat-libat na malang tani. Kaya nalipong na malang tag-usap. Usan yung ilang gikoan. Basta Domingo diri guys, abot man na mga wangka mag-isda. Tanaw mo ba ha? Tanaw. Abot ang isda. Di ko kanto dito kay mabasa akong tiil. O ka na sapatos. Yeah. Anay na sila sa isda. Sexy kayo manilag isda. Paano mga diri? Kaya na sila nagpapabot na sila isda na rin mga tao rin. Paabot sila isda. Abi. Where are you going, Abi? I don't know. Dara isda guys. Yan isda nila. Dagang ka isda. Dagang ka isda. Mga ni mga kapubri ang isda diri sa Africa puro sa tamban. Abi ninyong sa Pilipinas ray isda nga tamban hasta na diri. Tama na. Pero nagbalik ang isda. Ay na kabulungan na kay isda na diri tamban imo unang lagbuwad. Fish. Ha? Fish.
Sa? Dan kay isda guys. Isda man na.